Kung bogat na kaayo ang gibate, murag kalibutan dili mo sabot kanimo dire dagang problema. Dako kay akong pagpasalamat dinhi sa lawa at binhi nga dinhi na pilian nga diri gyud gibutang sa puro 4 alanib. Gumikan kay usa ko sa beneficiary nga nakaapil niini. Nakatabang sa akong dugang panginabuhi, dugang panginadlaw-adlaw sa kinahanglan nako sa akong panimalay, ug usa pa ang among utan is food safety kay wala may chemical nga gigamit, is organic tanan. Kaning amo ang tree planting nakatabang usab sa kinaiyahan gumikan kay makaproteksiya, ug natudloan pud mi sa among mga staff kung unsaon pagpananom. Dako gyud kay akong pasalamat, ug labi na sa among isda nga tulo na ka fishman ang among nahimo kay sa una duha raman to kay usa magyud ko sa Pilimiro gyud nga nakaangkon gyud ani beneficiary sa lawa at binhi. Higayon nga gusto nang mobiya kay gikapoy sa mga pagsulay sa kinabuhi ba pero ang matag. Today, as we formally conclude the implementation of Project Lawa or Local Adaptation to Water Access and Project Binhi or Breaking Insufficiency through Nutritious Harvest for the Impoverished for this year, we gather not only to mark an ending but to celebrate a meaningful journey of hope, resilience, and shared responsibility. Buwan talang ayaw paghunong kayang kahabo adunay balon sa ulahe padayon lang bisan di pa. Sulod sa duha ka tuig, kining mga programa sa Department of Social Welfare and Development nakahatag og dakong kausaban sa lantapan og nagpalig-on sa food security og nagpalambo sa climate resilience sa atong mga kababayen-an og kalakin-an nga labaw nga nanginahanglan. Pinaagi sa water harvesting ug suporta sa produksyon sa pagkaon atong nasaksihan kung giunsa sa komunidad nga napalig-on ang ilang kaugalingon aron mabuntog ang mga hagit ug makahimo og maluntarong solusyon alang sa ilang kaugmaon. Buntag nga hayag ng kahimtang nagawi kang hangin nga malinawon bisan paglisod ang atong dal. Dako kay ko pasalamat sa lawa sir, dako kay ni katabang sa amo ang pamilya. Nya isa pod nakuha pod nako ang daghang makatunan nako diri sa pamagi sa pagtanom o makahatag og tabang po sa among pangadlaw-adlaw sa panginabuhi. Na-apply po ako sa among panimalay, nakatanom-tanom ko, nakapamaligya ko ginagmay, nakapalit-palit po sa akong panginahanglan sa panimalay uban sa akong estudyante. Tinud-anon ayaw kahadlok sa unos karon kay molabay na ang panahon basta Dako kayo ang atong garbo sa talagsaong kalampusan sa miaging tuig nga implementasyon. Kini naghatag og oportunidad nga mahimong host sa usa ka national convergence visit nga gitambungan sa mga representante gikan sa nagkalain-laing rehiyon sa Pilipinas. Kini nga kalampusan nagpamatuod sa atong panaghiusa og dedikasyon. Ingon man sa kausayan og paningkamot sa atong mga lokal nga implementers. Sa tinuod, ang atong lungsod na ilhan isip usa sa labing malampuson og maayong pagplano nga nagpatuman sa maong mga programa. Apan ang musika nagawit sa mensahe nga malinawon gambisan Libre bisnes na pagkaon. Nawa naman ko eskwela ka ang tata ramang apo na ko amang Duka sa isa ka semana kapila ka makanhi ma'am? isa. Isa ra. So, base sa schedule ninyo. Sa isa ka semana na kay grupong man. Naa. panahon bisan kusog ang hangin karon magbarog gihapon ta kayang Dili kini mahimo kung wala ang atong mga kauban sa barangay nga walay hunong sa suporta sa punong barangay sa Alanib ug Bantuanon uban ang mga barangay officials. Among ipaabot ang among kinasing-kasing nga pagpasalamat sa inyong matinud-anon nga liderato ug walay pagduha-duha nga pagdawat o pagsuporta sa proyekto alang sa kaayuhan sa inyong mga katawhan ug sa inyong komunidad. mapalong kombate padayon lang ayaw gyud kahadlok kombate Dako usab ang among pagpadayag sa walay kakapoy nga paningkamot sa atong Municipal Social Welfare and Development Office ubos sa pagdumala sa atong Municipal Social Welfare Officer Ma'am Normi Dumaki uban usab sa iyang mga dedikadong mga empleyado ug kawani sa maong opisina. Ang inyong kahago, gugma sa serbisyo ug ang commitment sa matag yugto
gikan sa pagplano hangtod sa implementasyon, nakasiguro nga ang tumong sa programa nahimong tinuod nga kaayuhan sa katawan. Hadlo kong mapandol, bangon lang og musubol, kay ang tawo nga. Naka-income among grupo, naka-income ang Lawa at Binhi dayon ang tanan membro nakakaon sa mga ato ang mga tanom ug naka-benefits pud ta sa atong isda. Dala na income kay ang pondo sa amo ra magyapon na padulong nga mga membro. Ang ginansya ito yung isda, mga gibahin-bahin. Wala pa sa Wala pa savings sa- lang sa agit. savings siya. sa Oh, inyo. nara sa group. Naagid mo ginansya sa niagi. Naagapon siya. Linyada, diri ko mututok, di ko magpalabay sa kasabang ako so, padayon lang bisan. Samtang atong ginatapos ang implementasyon karong tuiga sa Project Lawa ug Binhi, atong ipadayon ang mga leksyon nga nagiusa og espiritu sa bayanihan nga nagdala niini sa kalampusan. Hinaot nga ang mga binhi na atong gipugas dili lamang sa yuta kundi usab sa atong komunidad. Padayon sa pagtubo, paghatag og sustento ug pagdasig sa maluntarong kalambuan sa umaabot nga mga tuig. Kung magtanaw sa kinabuhi sa uban, kay lahi-lahi man taog kapalaran, ako lang gihapon ng magbuot. Karong UTC og sa cowboy mo na pud among target karon nga moy among kalabayan at Baligyaan ninyo. bigyan naman ning isda. Ang uban nga di mahalin ang mga beneficiary na day namo sila na day namong ipabigyaan Itong sa niagi, pila ka kilo ang inyong harvest, sir? mga 500 ka pin sir. Pila to ka similya paghulog? 4,000 na to sir kay 2,000 na. Undang maunay kusog nga akong sandigan, bisan daghang distraction sa kilid, di ko magpalayo sa Sa ngalan sa Local Government Unit of Lantapan, ako ipadayag ang kinisingkasing nga pagpasalamat sa DSWD, sa atong mga leader sa barangay, mga volunteers, sa mga nagpatuman sa programa uban ang atong local partners sama-samaw, Menlo, MDRRMO, stakeholders, labi na sa atong mga benepisyaryo di nagpakita og kalig-on ug determinasyon. Magpadayon kita sa pagtinabangay aron matukod ang usa ka kaugmaon nga adunay kasiguruhan sa pagkaon, lig-on batok sa kalamidad ug patas alang sa tanan. kabalo ka sa imong linyada, maabot ra gyud nimo. Salamat ug padayon kita sa paglambo lungsod sa Lantapan. Padayon kita sa pagpangalagad sa atong katawan. Gat na kaayo ang gibate, murag kalibutan dili mo sabot kanimo. Ay hearts Lantapan tugkay managway. Sa dughan na agihapoy kahayag, usahay kapoy ng pagpaning kamot, murag walay padula ng tanan nimong lihok, pero ayaw kalimti ang imong handom, kayang kusog makita sa pagbadayon. Bisan nun sa kabagyo muagi, padayon lang bisan lisod ang biyahe, kayang gabi dili magdugay mo subang ragi.